Nangandam karon ang simbahan sa Sugbo kung mahitabo nga mukuya na pa ang COVID-19 virus. Ubang mga diocese sa nasod mipili na sa ilahang mga Catholic schools nga magsilbing quarantine area sa mga persons under investigation. Hinuon matud ni Monsignor Joseph Tan, Media Liaison Officer sa Archdiocese of Cebu, nga tun-an pa sa simbahan sa Sugbo kung unsa nga facility sa simbahan nga mamahimong quarantine area. Samtang gihupay ni Monsignor Tan ang mga Kristohanon nga kasamtangan lang kini ang misa sine populo kun ang pagsaulog sa santos nga misa nga mga pari lang ang musaulog apan gidid-an ang mga tawo nga makatambong. Iyang gipasabot gilantaw lang sa simbahan ang kahimtang sa mga pari ug sa mga musimba. Hangyo ni Tan sa mga Sugboanon nga maghiusa hinuon sa pag-ampo ang isig kabanay aron mahanaw na ang makahadlo karon nga COVID-19 virus. Ako lang ipasipay ang mga tao nga again, temporary rin in town ni, this is not going to be permanent. Mag-ampo ta, labi na sa itong panimalay nga hunungo na ni sa panabang sa Ginoo, di na ni mo daghan, makakita na tagtamo.